Ana sa kapin 50 ka magbanay sa Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City nga anadaplin sa baybayon ang apektado sa kalit nga paghapak sa mga dagkong balod. Mga kabalayan sa lugar napuno na sa mga balas nga gikan sa dagat. Samtang Barangay Council adunay mga gilaraw aron masolusyonan ang problema. Ani report. Adlaw Miyerkules, gisugda na ni Roland Carros ang pagpanglimpyo sa iyang panimalay kilid sa baybayon sa Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City. Human gihapak sa dagkong balod adlaw Domingo ug Martes. Ang iyang panimalay napuno na sa mga balas nga gikan sa dagat nga dala sa dagkong balod. Daw lampas tuhod na ang kataas gikan sa orihinal nga level niini. Matud pa nga karon na lamang kuno sila nakabati og susamang insidente. Ako na lang kalutan karon pati sa sulod aron makaagi-agi na migwan. Kay lisod man kayo yang magsigig kan. Kaso sige nang kukuan ninyo kasama aning sin. Ang Chief Bantay Dagat sa Barangay Bugo nga si Jove Rivero dismayado tungod na danyo sab ang gitukod nga kampo. Ang ilang gisimentong koral at tubangan sa dagat ug seawall naguba sab. Tungod sab sa pagdaot sa panahon, problema sab kini alang kanila nga mga mananagat. Di na sila basta-basta. Ibawod man, malunod man sila niya. Toro sa laut ang ilang mga pambot, kaya di nila makuhan kaya malunod man gid. Sumala sa Barangay Council sa Bugo, nga miabot si kapin 50 ka magbanay ang naapektuhan. Gani ang ubang residente, temporaryong mihikling atol sa pag-igo sa mga dagkong balod, apan nakabalik na ang pipila kanila. Naghatag-tag special session kay dili gid nato sugod nga ang mga tao makikaon na lang sa laing balay kay igo gid ilang mga pagkaon. Nasayod ang barangay nga posibleng magbalik-balik ang mga problema. Busa ilang ginatun-an ang posibleng pagpatukod og boulevard sa lugar. Para pag kusog ang tubig layo na gikan sa seawall, no, so ato tong i-reclaim and then I think it's like it's more than 1,000 meters sa kataas and it's really good. And at least ginipod atong mga tao karon nga naa sa kabaybayon nga walay mga income, so they will use that for night cafe and some other panginabuhian. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.